Andam na ang City Social Welfare and Services kung CSWS sa Dakban sa Mandawi alang sa pamilyang posibleng mapituhan sa bagyong umpong. Mga family packs ug uban pa mga gikinahanglan nakahanay na. Ug karong adlaw usab naka-on call na ang mga taga CSWS sa maong dakbayan. Si Chona Carion sa report. Bisan ko nakasinati pa kita karon og init nga panahon bisan sa pagsulod na sa bagyong umpong sa nasod, gihanay ng daan sa CSWS Mandawi City ang family food packs alang sa mga pamilya nga manginahanglan unya niini kun pananglitan maapektuhan sa bagyo. Ang kada pakete naglakip sa 5 ka kilong bugas, canned goods, kape ug biscuits. Duna sila'y hygiene kit, banig, mga habol, tuwalya, mga sinina ug underwear. Ang CSWS adunay 1,000 ka family food packs nga naka-standby ng daan sa panahon nga adunay apektuhan sa mga kalamidad. We have prepositioned goods ngadto sa mga ngani sa ato ang office, at the same time ready na for deployment. Samtang andam na usab ang unom ka mga mobile kitchens nga ipang-deploy sa evacuation centers aron makaandam dayon og mga pagkaon. Ang mga sakop sa CSWS alerto og on-call sugod karong adlaw. Ang ato ang mga staff gi-divide na mo into according to teams. So each team corresponds with 1 mobile kitchen and personnel to respond. Kagahapon nakigtigom si Mayor Luigi Quisumbing sa Pag-asa City Disaster Risk Reduction ug ubang concerned agencies kabahin sa pagpangandam sa bagyong umpong. Chona Carion, Balitang Bisdak.